Ang Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikantahan. Nasya sila sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Ay, kagang! Catherine, likay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halano, ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na, dito balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nabalik ba din si Claudia? Wa man, agaon. May dakong problema kining maong dapit sa umaabot kan. Tungod kay napainom na ni Claudia sa iyang dugo sibilya. Unsa? Iyan na kining napatakdan. Oh, Elmo. Og kamo lang si Christina ang makasanta niini. Unsa? Elmo. Miabot na gyud ang akong gikadlukan. Apan dili ko kinipasagdan. Kinahanglang babagan ko si Claudia sa tanan niyang dautang plano ni ining dapitan. Sulti lang ko kung nun sa'y angay na mong buhaton. Ikaw ang mugiya kang Christina, Elmo. Ikaw ang muprotektar kaniya panahon sa adlaw. Unsa? May nasuko na kanako. Katungtun. Siya ang hulga sa kinabuhi ni Christina panahon sa adlaw. O sa panahon sa gabsiyon. Unsa'y buhaton ni mo? Ako na mismo ang mubantay kang Christina. Ug musanta sa uban pang buhaton ni Claudia o Grofo. Ayaw ka ba kagaw? Bantayan ko ang duha nga mauli. Klaro kayo nga duna sila'y laing taguanan si Claudia, Elmo. Ug kana ang pagitaon ko. O sige, mag-agad ko sa tanang mong mando agaw. Pamati, Elmo. Mao kinangin yung buhaton ni Christina unyang sayo sa buntag. Uy, di naman ko makatukoy. Ay, kanindot ko sa kumbation, uy, kung magkakuyo namin si Luis. Way, kabutangan sa kalipay. Ay, magkini atong bation, no? Kung love ka ini mo ang tao nga imong mauyab. Pabangon na lang ko, uy. Magsimasayo-sayo sa kunahon na si Luis. May pagmusayo ko paniligsawanan. At ako naman sa John. Ay, saan ba nasa ko'y daanan? Aray,
Hala. Layang buwak? Ya. La? Daan pagod lagi ko. Daan pa ko nga wa ka matog. Oh, o sa man ang imong gilantaw sa imong pad. Layang buwak, la. O sa, La, ano doon na may layang buwak sa kugdaanan? palambot lang mo. Sa imo nang gigdaan. Oo, ako rin daan. Imo man ang higdaanan, ikaw radyo na hibaw kung unsay mutog doon diha. O mo na resultaan ng di ka kabaong mamilo. Oh. Basin di ka nagbintana. La, mo ba yung buwak ang gibutang ni Luis sa akong dunggan? O sa, Buwak ni nga Rosal, la. Kaila kay ko ni buwak ka. Pero, puti mo kay ni gabi eh. Pagbutang ni Luis sa akong dunggan. Pero karon, ano nalaya naman nila? o sa. Pasilan, kanig kong buwak la. Ano nalaya naman ni? O tinay, ikaw ayaw pagpadaan ng imong damgo ha? Basin bayag mo sunod ka na yun ni Belia? Pero la, Damgo ka lang, kung imposible nga matinuod nga makadakag tinuod nga buwak sa damgo. Ay noong sa magkabataa ka. Magluto na ko og bodbod. Ako rin mo sorry karon. Pagtuod na kay igsam magka ninyo. Di kalimtan naman lang nimo ng imuha pagtuod. Mayroong gabi. uy, Uy, kaysa masabning nangadlaon. Mayroong gabi. hala, tingog ba rin ni Lolo Elmo? Ako ablihan, Lola. Lo? Nakatugaw ba ko sa inyong bakatulog, tinay? Wa man, Lo. O sa may toyo nimo, Elma, oh. Ngano nangadlaon ka ba kung ani din his amo? Marag importante yun tingali kaayo ng imong toyo kay nangadlaon man jog ka. Doon na lang ko, importante ang patabangan ng trabaho ni tinay karong sayo sa buntag, pasing. Mao ba? Pero na, exam ra ba nila? Ay, kay baw na kustubang sa exam, Lola, uy. Sige, Lo. O, sa oras mo kumutungan sa bahay nga tisa. Negative sa adlaw. Tuwa ka na, tinay. Di ko nagid maaninaw ang payo ni Claudia ug grupo. Sa ubos ug sa kahanginan. Laro kayo nga mitago na sila. Nagsugod na sila sa ilang kadautan. Pero, dili ko tugutan nga makamugna sila og dakong kadaot ni Kapita. Mihayag na sa silangan. Kinahanglan makabalik na ko sa balay nga tisa. Ay, Lo. Sa may tubuhaton karon nga importante kaayo. Kanang tinanong mo nga, Berbrina, ang ibalhin ta sa kang. Unsa? Nakakita ka na ng napulo ka kang. Oo, Lo. Mao ka na ang balhinan ta na ng mga buwak. Og pilia, ando na na buwak. Mamaligyan na tayo ni Verbina, Lo. Nalimot ka sa gisultin na gaong Luis kanimo. Gabutangan mo og buwak nga Berbina ang palibot sa bahay nila ni Bilya. Ay, tuod, no. Hala, nalimot ko, Lo. Mao ka na nga itong misyon karon. Ang pagbutang og buwak nga Berbina sa palibot sa bahay ni Bilya. Lo, para unsa mo ginibuha ka? Aron dili na siya madrool og daotang mga mananap. Ha? Pero, magsuka man siya kung maduol ning buha ka, Lo. Magsuka man gani siya bisan maduol lang ini akong kwintas. Kung unsa ang gilayo ning hardin sa bahay nga tisa, mausab ka na ang distansya sa butangan nato sa buwak gikan sa bahay na ng Bilya. Oh, sige, Lo. Ato na ni pangbalhin. Bye! Bye, Tilay! Bye! Sir!
Uy, ulal! Saba ni mong tambuka ka. Morning, good morning. Saba ba ni mo? Ay, naniguro lang ko, Lola. Tinay nanding, uy, magsimakagsigat-sigat. Niguro lang ko nga makabati si Baytinay ako kay bungol ra ba ko. Ay, si Baytinay, Lola. Kay bungol. Ay, Baytinay. Ngita kag kinay. Sa'yo man tong may trabaho sa bahay nga tisa. May trabaho siya ba? May trabaho siya nga wa ko. Eh sa'yo, masyagian hing ilmo. Kay dinalian mong tingali itong ilang buhaton. Si Lolo Ilmo ginang miyan ni Lola. Oh, siya. Sa'yo, kaayo. Wapagani ko kapag hilamos na, noktok na. Lola, magwapa lang dahing katuog ni mo, Lola. Aron, Sa? enigmata ni mo. Bisang urasan mo ani si Lolo Ilmo, aw gwapa gapon ka. Sabi niya! Ito po ko ni itong labaw pagtiguang. Hilom dia, hilom dia. Naway ra Tiguang ba? na baya ko. Ayaw kong apil-apilan ng kabuang ni mo nanding. Ano mong kabarako? Sultian di ka ulal, no? Ulal. Oh. Parisyon bigyan mong Lolo Ilmo. Sa! Pagilaw na! Ikaw, parisyon mo ito. Lagi, promise. Promise, cross my heart. Itaon Never na to bugan die. ni mo ba? Itaon ba? Sa itaon? Bugan. Itaon. Angon siya? Aha. Ular, parisyon Right. lagi mo. Kay siya, Itaon dyan yung tambuka. siya ha. Ah. Sulik ka tug mata. Oh. Nya, buktot. Oh. Ikaw, Oh. hiwi gamayng baba, ya. Oh. Lain kita naon, ya. Ya. Bakamon pagyud ka. Apati kayo. Aba ba? Bastos ka ha? Ha? Bastos ka ha? Hala, no? Oh. Lula sa munukbol mo nagtagluwag ay. Oh, inikirit pa niluwag ang gisugkay na ko dito sa kong gibuhat na budbud. Kay, Giyon sa man kapag padakos imong ginikanan do, gawa makay batasan. Ha? Bugal-bugal ka tiguang. Sabat! Sabat ikaw ka! lala mo mo. Gisapot na kong natanawan ng naon mo ang tambuka ka. Sabat! Kaysa nun ka. Him! Joke ra gini nga to ba? Ay, ulal, nakaluto na kag-bods-bods. Ah, wakay budbud ron. Ibugal-bugal lang ko nimo. Sorry na, ulal. Joke ra gani bang. Ah, wa. Ugma na kakakaon og bodbod. Kung magbinuutan na kagsinultihan sa akong atubagan. Ah, lain na lulala. Sup-supa lang ko na yung pustiso. Wait lang. Bastos yun ng tambukan eh. Kung sa magkapadukol kag usab ang luwag. Dili na ako lalay. Pilit para ba ng luwag? Mga pa sila kung Baytinay. Di ala ka lula. Bye-bye. Sabat! Na, doon nila kakaang butanganan og tanom lo. Pahuway urat nila. Gidan ang kagatas upan. Lakaw day ka lo. Salamat lo ha. Baytinay! Oy ding! Uy, unsa mo ng pan? Nagay ko be. Gabihag matag tika oy. Ito, unsa mo lang nilinyang kaang, ha? Kaang na ding para na ipalibot sa bahay ni Bilya. Pero ayaw ipanabi og lain ha. Do. Bitaw ding, hiluma. Kung dili ka gusto nga makatilaw og bunal, di ka na ko. Alo. Ay, alo. Oh ding kabati ka ding ha. Ato ni sikreto og butang sa palibot sa bahay ni itong Bilya. Alo, anong butangan mo na ito ilang bayan, alo, ha? Anong dili na maduulog lang mananap si Bilya ding? Doon naman kinahanglan na itong bilyagon. Tinubuang naman siya. Kaon nung ganit siyang buhing mananap gabi eh. Sa, tarong dading oy. Ay, ikaw ba taka lang tabi da? Sumutuon noon. Tinuod ka? Lagi! Ay, sige, ato siyang tuaw na. Ay, gawas pa, naman sa may punuan sa duldul. Ako ni i-offer ni man ng tiliyang. Nala sige. Og pagdala mo og kaang sa berbina og ibutang sa tubangan sa ilang bahay. Isakol sa ilang mga tanong. Ding. Sige na, isuksok diya sa ilaw sa mga taong ang kanang-kaang sa berbina. Oo. Lagi. Ako sa niibutang ang akong da, dili sa kamatisan. Uy, ikumba! Nanong imo man ko gihigot? Naunsa naman sa doon sa Bilya. Amo, magunin siyang gigaig gabi igod. Ha? Mga nag-wild na. Nabutan na nato ang dana itong kaang. Uy. Inay! Ulo ako nagilya? Oo. Uy, inot! Inot ka rin. Nabawal ba mo doon sa bilya? Oh, nabuang na siya. Wala siya mabuang. Napaka si Kungo. Unsa? Yamatra! Ungog yan! Mga higala,
Gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.